Okay mga higala, ni-announce kita mga higala na natong programa sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, unya, nga to gihapon karon mga higala, karong, unsa man tarong adlaw, pizza 15, no? Naghahimo kami sa amo ang renewal of, kaganina mga higala, napahigayon na mo ang among pag-renew sa amo ang priestly vows, no? Annual priestly renewal of priestly vows, no? Gani ubay-ubay may kaganina mahigala, daghan kay mga religious, no? Nagkayusa may kaganina, no? Ubay-ubay kayo mahigala, no? So mga adlaw mahigala, no? Nagkaduol na gyud, no? So magapangutan na kita unsa may significance dinhi mga higala nga karon po gawas nga nagsaulog pud mi sa amo ang pagbago sa among panaad sa pagkapari, gihimo pod, no, ang pagbago sa kining krisma, no, munang kaganina ang gipahigayon namo ganina mga alas 9 alas 9 nagsugod kining gitawag nato misa alang sa krisma. Muna nga kaganina napahigayon pud namo ang bendisyon sa krisma kana bitaw lana para sa bunyag o kining gitawag nato lana alang sa paghilog sa masakiton. No, nya diha si obispo, way sad gihapon mi daghang kay may mahigala. So makaingon kita nga mahigala nga ready na sa aming mga kaparian, no? Dili lang punta kay magdugay karon kung lagi kay medyo kuan kanang medyo pod bisita gamay, pero ako rin yung kaingon ninyo apil na gyud boss mga kalihukan, ha. Abi na arita mahigala si Saint of the Day, ang atong Saint of the Day karon April 15, mao si San Paterno, no, sa Kinesia ka ermitanyo, tao sa natong 5th century, niya founded the monastery of the Great Church of Paterno, na obispo ni siya, na naila siya sa iyahang mga wali pagkamain ng puon o pagpugong sa lawas ng kailibgon. Ngayon yan, ha. So, dili lang kayo magdugay ron mga higala, ha. Pero ako lang mga pahinumdum ninyo, labi na gayod sa akong mga parokyano, nga apil kita sa mga kalihukan, ha. Starting Holy Thursday, no, karong Huwebes, no, apil jud ta, ha. Ang ato ang kalihukan magsugod at alas 6, no? Alas 6 sa gabi ang atong misa, dayon paghuman 7:30 in the evening mo ari sa kumbento ato nga himuon pod ang pag-reenact sa katapusang panihapon. Sa akong instructions ninyo, apil tang tanan, ha, pero hindi kada ba ang mahitabo gud ana, I want you to devote yourselves to the activity, no? Kana bang himuon ninyong devotional ang inyong pag-apil sa kining gitawag nato og Last Supper. Now, sa tanhay mahigala, balib kay ko, grabe kaayo ang ilang pagdebosyon sa Last Supper. Diri sa ako ang parokya, na naman po'y ginagmay, pero tuludluan pag yun. Doon na pag yun ginagmay nga inugdugang, no? Inugdugang nga mga kasayuran kabahin usab sa mga kalihukan, no? Nya pagka Biyernes Santo, awhagon po nako ako mga sakop nga kuanta, mga pilgod ta 4:30 sa buntag ang ato ang kining kanang Station of the Cross, ha, kay ato pa mang hulat-hulaton po din taon tong tagababaw, kay layo ba po din taon, no? Ato pong hulat-hulaton gamay aron po makaapil sila, kay ako man to silang gipang imbitar nga paapilon gyud sa nato lang hulat-hulaton lamang, no? Unya doon na po akong gihangyo nga mga kaigsunan nato nga mao'y pa-sponsoron po sa ilang painit, no? Muna gamit sa BEC mga higala nga ato pong papainiton o gamay atong mga igsuon gikan sa babaw, kay manguli pa sila gikan sa Station of the Cross, medyo kuan gamay, medyo po pait po kayo mo pauli ta nga wala tay sulod atong tiyan basin hinuog makuyapan ta along the way. Unya Biyernes Santo, ha, pahinumduman ako akong mga sakop kapunta na, no, mga Kristiyanos, dili kay ta mukaon og daghan sa may atong kanon ra, one full meal lang, yang uban timo-timo na, ha, klaro, ha. So again, apil jud tas mga kalihukan ug ingon man usab ang usa sa mga importante pong kalihukan gyud mao kining 7 palabras, pagpahalok sa krus, veneration of the cross, and then Santo Entierro, no? Magsugod atong kalihukan mga higala sa parokya alauna, magkuan pa man ta kini 7 palabras. Dahil humanda na, himuon dahil ang pahalok sa krus, dahil musunod gid po sabdayon ang pagprosesyon sa Santo Entierro. Dahil pagka Sabado Santo, magsugod atong kalihukan alas 7, no? Ato gihapon nagisayo-sayo og gamay kay aron nga mga tagalagyo dili kay magabihan og pauli.
Nya sugat na to alas 9. Ha? So dinala sa kutob ha, ug ba na paghihapon ko balik paghihapon ko na patay programa gihapon gamay, pero at least dili na kay bungga, wala tay mga joke, wala pa din na kay Semana Santa na ba yan. What is important is nga maningkamot ra gid nga maka-appeal gyud sa kalihukan ha. Nya sa ako nang ginaingon, yan po kanang human naman noon pero nagkinahanglan gyapon sa inyong mga pag-ampo para ipamauli namo nga magkinahinay ra po din taon mi og padayugdog paingon sa tagsa-tagsa namo kapanga parokya. So mga Kristiyano sa ay mo kalimot og mga adlaw, Miyerkules pa, no, pero nanunay mga visitations na mga bisita iglesia dayon pagka-Huwebes Santo, apil gitang tanan ha mga Katoliko, mga aglipay maor man pod ang mga kalihukan nato sa aglipay. Ang hawod gyapon nako no nga kato mga diboto no nga mo apil gyud ta sa mga kalihukan. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas. Advance Happy Easter.